Amping dire ha? Pagdali dito ha? Sa pagdali dito, madalian ka na, manglipisa pa ko. Ang harvest pa ko sa mga kamatis, kay nangahinog na ba? Ang mga mais, ako pang tudlingan, ang sanay surkohon pa na ako. Ang mga sitaw, gipangulod, manggod mo nang, basig, duha ko kaadlaw dito. Sabi ko ng duha kaadlaw, uy. Alang-alang na magduha ta dito, kasi mabilin diri sa balay, daghang kay kawatag manok. Sila, kuan di gabi, baag manok, ang mga durian, gipang harvest. Mo nang, diri lang ka. Pag amping diri ha, kay, dabay si pamaklak din. Ay pasagad og halay sa imong mga kuan. Si pamaklag. Kapaluan ning lugar, daghang kay mamaklag diri. Karon pa ka nadugay nagpulo diri. Labay bangag ng CR, maligo ka pang nilado diha. Sige na kayo, init na kayo ba? Nakaw na. Sige na. Pag kuan diri ha, pag amping. Say dalaon nimo, wa kay dalaon. Eh naa naman dito gibili na nako daan. Sige na. Ako pa. Scared ba wala na. Ayay, nilakaw na yung bana. Makapabor na ko ani basta magpabukid yung bana ba? Hala, unsa Miss Jenny ha? Kinsa may gisilip ang Maria siya?